pag-usay niyan rigitano, agyang kai akaterbiya ko pamilya. Lagi dun so karuma, aguso mga wata. So katerbiya, tarbiyatul Islam fil ahl. Si tanun ko sa kaya pagaritan no asi Alim Samarudin Amirel. Falyatafaddal jadata mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mga watako, mga pagariko sa iku Islam, dikuskan din pinabiyaan o datar o kapapakaw kitaon o miya nga una ang mga uungangan kaayad na kamata ni ron na ayad na galawin akan apanabiatan o di na bielo yakan apanabi akan rekanwan langwan ang makamamasayman tuwa mga dato agu mga bay nagyang kutua kaya salama ko rekanu o gay na ipagumanak nun pemanginanak ko Allah Ta'ala panayan yan din mambupakalendunso mga umoriyo sa kalawalawanan ako niyo sa kalenduy umor na rags a riski ang kanunian sa malaa riski o ay sa dedin a ikasiginyo ayamaanan yan na mga kawasasi isaging kai ingada dunia. Agyang guto mialo yagyang guto aryakan mi pantag sagyang kay akatarbiya o pamilya sa iku Islam na ayakamataan isi na miyaw sayak na isi ko miya nga una ang seminar tanong. Uway, sa inundera ka na ya di pakipuparumani agi yung gaya aryakan ang si Saik Amrullah ka ayakamata ni ron na importante ya ayamanan yan na kasabutitan ron ang mga Muslim. Sa kana ipag-introduce sa kanano kana uga ini kapag ang bugo sa kana lango-lango na wataakan na palapalay din miya alim. Although sa kana siya ako pan gumagalabag sa polo, uwa. O gay nagyang uta kagagalabag akan sa uwa na daon din makarang aayamanan niya nagyang kutuwa. Kaya pa nga pamaganad ako kung mga wataakan sa giyang kaiyak piroon Islam. Uwa. Okay, na kana ba siya akong siram buo pa mapiya kapaganad sa giyang kaya ka-Islami kapalaya siram din mambu niya kapasad sa giyang kaya petiroon Western education. Awal. So, alhamdulillah ayatya ngulaw-ulaw to na idinuto Allah Ta'ala kana ba ako nutuwaya maanan yan na kapasan. Awal. Okay. Na piyan naman na maranakan so okay akapikirbi akiran na teofi ka na kurunong Allah Ta'ala saya maanan yan na palayasiran din mambu miya alim so kadnang tanong na pitiro yan si isagyang kutua Quran yan asislaan ya ayuhalladina amanu ku ampusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijara alaiha malaikatun giladun sidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Giyan nga ayat na ayat na mala ami tuturo yan, nagyang uto, ami alwira katanwang uto, ariyak na si Amrullah, agyuto so, katirbiya ko paganay na so binawa. Uway, so pamilya, padun so mga wata. Gyuto imi tuturo agyang uto, ayat, tigu Allah Ta'ala, ahay miya maratiyaya. Ilaman? So Allah Ta'ala na pinto yan. So, miya maratiya, actually, nagyang uto, akatirbiya kaya kinisugo no Allah Ta'ala ko katirbiya ko o ginawa gusto ko pamilya sa ko Islam na so mga manusia way nasabab ko kabubaya inyang ko mga mu'min way na pinto yan na sirani tiyaluan yan sa tigiyan hay mga
mu'min, hai miya maratiaya, na ku ampusakum wa ahlikum nara, lidas niyo so mga ginawa niyo, gusto mga pamilya niyo, sa iku naraka, aaya itagunian, na so mga manusia agusto mga ator. Yuto yaya maanan yan na Peter rakatanu Allah Ta'ala kasabab ko babayayan rakatanu ka dinyang kabaya ubaya maanan yan na batano dumapag sa giyang utuan naraka jahannam aayay tagunian na mga ator. Ku ampusakum wa ahlikum nara wa kuduhan nas wal hijara alaiha malaikatun. Dia ko nang utuan naraka na pakigegerdan uto Allah Ta'ala sa giyang kuto ang mga malaikat, giladun, sidadun, aya maanan yan ng mga bebasan, ang mga wawaraw, ang mga malaikat. Asalin sa ipisugukiran wallahu Ta'ala, na diiran di inggulalan. Aya maanaw to na dadi na bairan kapdi, sa ikong mga tao, dimbeng sa giyang kuto na rakajihannam. So giyoto ika-importante aya maanan yan, na matarbiya tanong, so mga ginawa tanong, so mga pamilya tanong. Uwal. Na, diyang utuwa, miya aluya karakano ba diyang utuwa, kada kala, okay-tukit, akatirbiya sa diyang utuwa mga wata. Sa iko, miya nga una as seminar tanong, na ba hindi sa pulo utuwa gulima okay, nasabab ko, magagdama ka na, mababaso lambar ko oras tanong, na tiar hisak nutubin sa talo-talo kapara kasabutan tanong pipia. Na so mga anto na ba ini mga aryak na mga bayi na pakinig kanu si pipia kasi kanwa imalaa panunumpang uway. So ayad na pagampagan na amay ka so mga wata yun na kebayaan niyo matarbiyan niyo pipia o pamana masina na diyo sirang si iko Islam na pagampaganay pagupitan niyo na si iko din niyo pan kapa mga rumah o pamana udi na andi kapikiraw umanisa mama anta akabubay sa pengaruma na kailangan din mapniatian o di na mapamikirian isa hadapian sa diyang kuto kapaki penderudupayan na anskan yan kariski Allah Ta'ala sa wata asale. Kailangan lagi na mapiniatayaw, datar suma maagusu babay, si ko una ang panudan yang kapangaruma, kaamay ka mapiniatian, o ay na insyaAllah, na taufikan Allah Ta'ala, na kalibulbudan din. Kalibudan siran anderudupa ko katirbiya iran sa giyang gutwa, mga matairan sa iko Islam. Ilaman diyan ka na kambo wata sa salih. Anto na tiro na wata asalih. Na ayap tiro na wata asalih na wata ipamamayan diyan ipamna inggugulalan yan. So unot-unot sa iko Allah aguswaya maanan yan na inisugu Allah. Ago pagkababayaan yan, so mga loksyan, paparatiayaan yan, mambu so mga loksyan, nago ipapamanginin yan sa dua sa iko kauyag-uyag yang utwa, dua lokas ipamanginin yan siran sa kaprila ikiran Allah, na ayamala na amay ko matay din so dua lokas, na pigumanumanan niya na diyang kuto aki pemanginin yang kiran sa limo na gurila si ikwallahu ta'ala na gupupumgay pan sa mga sidika di iniyan di ipakasi sidika na diyang kutoa mga loksyan sa ayad na mapipikirian roo na si idinuto ibalas sa diyang kutoa mga loksyan. Giyuto ikapia diyang kutoa mbawatakan sa wataa saleh. Kopong kano maribat, kadi kano ayamaanan yan, na di kano bubawata sa mga saleh, na ayakamataan nirong nagyeng guto, kaya derudupa, na daaki ito makumplito, uway. Kadi ito isa mala ahada perwagyang utuwa,
kapakambawa ta sa saleh. Na ilaman miadu kagi ngutua pagariakan ariakan a ustaz agi ngutua tigi na innamal a'malu binniyah wa innamal likulli imri'in ma nawa. So ayamanan yan na ngutua tiga kan andid ni kapikiraw uman isa sa pengaruma udi na makipenderu dupa na inep pedanian din sa ngutua mangani atian adi yang ngutua kapa ayamanan yan na kapembawa tairan sa saleh ka yang ngutua pitiru ang kagi na gitu so aya besar mga lokos aya maanaw tuang nguta innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa na subtigiran asa din sa inang berutaw na ayadim kalabuan. Owal. So, giyan ni paganaya ay maanan niya na ukit sa giyan kanan akatirbi at tanong sa iko, mga watatanong. Na ikadua, na giyan ko to, ande ki ikimbawa taanon, giyan ko to ande ikapikira tanong sa kapagana de tanurun, na ayap pirmiro, na daan tanurun, inde wagiyang kanan kapakaswa sulat udi na kapakaswa mga di sagyeng kaya Arabic. Pananggila iniyo uba aya mau na kung mga wataiyo na so in English. So English ang kaino kagya ko po na ya mau na maswa wataiyo na so English na miyak kargirgin kapkiswa niyang ko Arabic kagya paday tanong matao sa so wata na igira di pa kapag eskwela na mabububaya kagya di nga yung mga eskwelaan na aya mala ipupeng di ukiran lagi yung utuwa kang gita-gita kapipia ginawa lagi nga ya Arabic nakatay ang nga yung mga ustad na tatod na istrikto uway apya may tunsuwata na pag-istriktoan so dito isa sabab aswata na igira ay miya unaon na so English na miya karagirigina kapkisuan yan sa gingan na Arabic. Kena uga yung mapapikirang si ikatano diyo ka amay may napitiro iwa si Alim Samarudin na inipa na paryanso kapag iskwila. Kami ano yak no to sa mga watakan na palay miya kapasad mamusag yung gaya English. Uwan. Uga na aya permiro kung mga watatanong. Malabuda ka ke tarbiyan yan na aya una ang tanong na si itanong pangndewa sa giyang ganana Arabic. O pa man asar buka maswa yan, makaswa matiya, uay, makaswa matiya sa Quran na kifayad nuto. Kagi iman itong nagyingan na Quran na apya antong naabasa na miya tarjumaon, miya translaton. Tagalog, English, Meranaw, na pala yung matitranslate yung nga na Quran. So, malabuda, yamanan yan na kapag na daw ng mga wata. Ugayin na amay kudiran maso agi nga ya Arabic. Na muskila ka mata na ginan na kiisir kanwa mga loks. Ay mala nas kanwa mga bai. Uway. As kanwi pagay na ya, maestra, teacher agi ang gaya mga wata. Na sir kanwa mala ipadisya wallah sa kailangan agi nga yamya tiruang siya mipantag sa kapagana de sa giyang gaya Arabic na inuwakan kanu pitiru aso mga watakan na pala yamya kaso sa Arabic kagi inukita na mi ki Mrs. Katata na sisan si Mrs. Uway na titukiran na yamanan yan na miya rasay ka sobra sa piura teacher sa kinipang diun yang kiran sa giyang gana na Arabic bago siran pagkasulde sa English. So, pag niya nakan mamuku Allah Ta'ala, asulang mo na mga wataiyo, uway, agupan pumakala na minggulalan yung kirananan, so, miya makalapas din nga, miya makala, na kanawa miya late. Kaadong panawra sa ayamanan yan na ipagana diyan sa diyang gaya Arabic ka, kanauba so kapagana diya ko Arabic, kapagana diya ko Quran, na kanauba diya taraging gaya, o kita kapagana diya sa diyang gaya Western education na kailangan na pumakadiploma kaun. Uway. Si isang ngaya Islam na ihipoong kusutito
Miya mangadad kum Islam, upam na piyang abubentugan, miya makala ikatao. Na kana ubamindi diploma. Dito tarang uto siki Imam Shafi, siki Imam Hanafi, siki Imam Maliki, Imam Maliki. Na kana ana ubamindi diploma, kana ubamindi doktor. Uwan. Kasi irambunan miya nga susang uto tigirana hada ka ang timo-timo, udi na psumuan suguro na pagpangingi sisiranon. Diyan na miya makala ikataw na antay doktor iman to apetiru niya. Ambala ako ikatawa di si Sapi. Da ketuun. Owan. So, kena ubat anong miyaw rin. Apya so ay maanan yan na miya makatuadin. Ada pa na makasuwa matiya sa Quran na kisuwa iwakyanan. Paganyan din yun, nga ka mata ni Rona na inuup ko sa kitikan ko katiro ang agisak na loksak niyo. Owan. Na miya kalalaki kayaan, aib, paawing si Eko Allah Ta'ala may kumitunatan sa isa alungan ng Mauri. Uway, aapias, sukiaso atano sa gingganan, kabati sa Quran, kitab yan, na detanong maswa. Na pa makatabi ako kuwala, naskanwi, mbebeluya Tuhan. Uway, ada niyo paganada mga tawaging uto mga kitab ay nituro niyo kiran. O pa man, kebubayaan niyo siran. Bende kidi kau pamana miyagi na tao ka sa dunia sa miya ka 70 ragun. Oay na apiang ka kaya suwa asa giyang kaya kabati asa kitabangan na nga maswa. Miya kalala niya pagrig. Oay. Miya kalala ini apawing sa ikwallah ta'ala kepakayayaman niyan nakasabapan din sa kapakanarakatan. Oay. Na mati na gutano niyan rilai. Gutano bumakaawa si isang gaya naraka jahanam. So, yuto isikreto, inutano paguna iso mga watatano, makapaganad sa giyang gaya Arabic, kakopo na yung maunaw na so English na miya kargirig na, kapagana din yan nung kagiya suwata na mata na ednap kabubayaan yan na giyang gaya English, uwan. Kaya, so kapipiyagi naman yan na ayaw madagla, ayaw alakadagla na ipagdiuron mga teaching. So, katalawa, maptiro akong si nasusambayang. Katalawa, itirbiyatan ko mga matatano na swaki susambayang. Ay apitiro Rasul sallallahu alaihi wasallam na muru awladakum bisala wahum abna'u saba'i sinin. Wadribuhum alaiha wadribuhum wahum abna'u asra sinin. Kurikan yung mga guru, gamyari betagi nga enasak nun. Ayamanan niya na pitir o Rasul sallallahu alaihi wasallam sugu niyo kung mga watayo. So sambuyang si eko kirampairan sa pituragun. Na o mirampay siran sa 10 ragun adiran ngelebek nagyang utas sambayang na bentolan niyo kiran, peranig niyo kiran. Na ilaman ang ka-importante aging nga na sambayang. So mga pada aro kuno Islam na aya din nakipupiliugat nun o Allah na si iko kata upama na kakompleto mga sarat. Detaragi nga apo sa pagalwintan mo na aya buot ya paliugatan saya na sumanga upama na amay din ko kaya baligan. So kung Muslim o why nagyuto ini paliugatun nagyang utwa puasa. O gayit na susambaya na usto ada paliugatan si iko dapan dan kabaligi o gayit nakagi ilaman isembu ini paliugatun ka ini sugu o Allah aamay ko masapulo ay dirigyan utawata na udi simbayang na ipirangun isembu ini paliugatun. Nagyuto kanina sa giyang kaya sambayang na tanto iya importante o why. Naguputerongor kanuna sa mga watayo na amay ko matarbiyan yung siran sa upama na masinanad yung siran sa giyang kaya sambayang na isa na miyaka apas kanuku kapsinan na din yung kiran sa iko Islam kagi isa ay bibigay yung Allah Ta'ala a power sa giyang kana na sambayang nangutuwa tigina tanya anil fahsa iwal mungkar. Sisa parian so marata uso piya kasisingay ang mga galibot.
Api ayabu magaganyo na ngaya pitiruakan na aswa tayo na mapakapan ng bayang iyo. Na inshallah ta'ala na miya kaapas ka no kapitir biyaw. Way ka so din so sambayang na ayawon separ kung kanggulaw sa marata na ayawon subusa kanggulaw sa mapya. Nagyan na ni isa ayamanan yan na kapinaguntaman itan sa giyang kanan asambayang ugay na sukman suwa ng mga watayan ang tunabay ni nakalilipatan niya na ginawa niyan nagyan ni kapikain ng kaakuruno pa ma sa ayaki aka ketarbiyan niyo kung mga watayo na malangagiran rakan mo mga loks asa kano mga papasang kasimbuyang ang mga loks na patirumor kano ay sekreto uway giya na giya ang mga padiwa mga padakan ng mga ulama na ipikilkira na itiro adetara iya ka tiro uay ka so tigira na piyaka luwi-luwi sa isa modul. Yung nga emang bubitad tanwi manto sangga yamasa na tiro unggor kano nasagin sa dinya na imapipikir na malidilikan sa iko naraka jahannam. Sa katanong na ilaman o pamakakwan na miyak ka sisita dun ni manto ko tibaan o naraka jahannam udi na sa iko tibaan o kakakapiri sabab ko katatagutan no sa giyang kaya gobyerno na o gobyerno Islam. Na ilaman sa katanong na pembagaitan no sa buwis sa giyang nga mga kufar na giinap padaya ikikapir o mga Muslim o baya maananiran na pembagay sa buwis sa giyang nga mga kafir. O what? Kadua na ipapingo ko matanong so kukumana kana ubeso kukuman wala dala kagiyang nga konstitusyon na Pilipinas. Owan, na ino kagiyang ariyak na siyang rula na ilay niyang buuya sa giyang nga video niyan kagkapakayakwan. Ay manan yan na baw ng kamuskila iyo. Ugain na sa nakanabang kailangan na nga video o. Kaya kailangan na kanagin itano ka pakasisi na buta. Owan, sa petirungur kanwa, ikaw ba ko niyo? Midawa. Ay maanan yan na ayabu nga ina sambayang ka ayabu ang bidano kafir aguso Muslim sa giyang kaya masay manto akapakapitindu yaw na susambayang mataan kaya so paparangayan tayo ng imanto na miyakap minisembur din upama na miyaswatanud na ngay apaparangayan na ngay mga kufar ka sa katanong nagmadaglag itong nakatanong celebrate sa Christmas na celebrate pun sa birthday Nago, ayamanan yan, naditanong ulan na naging gaya ako. Muunutan sa giyang gaya ako kung managubirno. Na, isa tanong mga kafir. Mataan, ayabu, mata uy man to. O tito, at di makakapir, naswallah ta'ala. Nago, ko kay papayagin, nasutawa ayamanan yan. Natutor dunia naging gaya asambayan. Popoon so tao na di niyan tordo naging gaya asambayan. Oay, na mata nas kanyan na ngutap katiro ak na madidilikan mo. Giyay na parangkod na katiro kanaubay ang mapipikiran si na ba ko di ipagungang no. Kasak na na mapipikiran si ina. Andi man ay di ka pa kasi sinabutatan. Agu kasabutan yung so mga sekreto ay maanan yan na katawakan sekreto para tiya ko. Uway, mi sampayakan rakano. Kaamay-amay na miyatagukan mo si iku naraka jahannam na mini dawa ko niyo. Sa gito iputiruong ko, susambayang na kailangan dinanan amilalang tanong si iku mga watatanong na ayamala na si iku mga ginawa tanong. Sa pakadagalan tanong aki susambayang tanong, batabulabaw so, mga tao, amiya kalampas din suwididiin sa patpulo, kaad na warning kiran wala si kung mga tao inirampay din sa mga ididyen sa patpulo sa kailangan din na upamana matikis yan so para tiyayin yan. Oway, na panamaran tanong datarag yung utakialo yung mga pagalin yung mga ulama pakadagadagan tanong aki susambayang tanong batabulabaw sa giyang gaya bulan Ramadan. Kagyang gaya sambayang tanong na isa ang pawirian sa isa anong na mauri o ay pawirian nagskanyan ipagampaganay begitungan wala
o mga amal tanong, ang mga pipya, na umakaapas so sambayang tanong, na din o mga amal tanong, na ang mga pipya na miya kaapas. Na udi makaapas, na miyapil mambuswaya maanan yan na mga pada-amal tanong. So, kailangan din asusambay ang tanong, uay na kapanamaran tanong, ay importante din na ubatan o pupakalpas sa giyengay aptiroon alima wakto. Yenga iya mga wakto ipaparalun wallahu ta'ala. Uay, sa api ang tunaigil bagtanong, na di tanong nakipakasindudin. Uay, aya titu, na madakala di rekatano di hingga galibag, akagi matatambang sa giyang utuwa galibagian, na di niyan di mindiray no nagiyang utuwa sambayang yan, na di na nakiisa ayamanan yan na pananggila ang tanwago, panamaran tanong. So mga tao ang mga ala iturog, uay, di makapisi sambayang si iko, subo, na panamaran tanong ayamanan yan. Na makuha tanong sa ginawa tanwag, yung ganan akala turog, uay ka, tirong organo, nagyang ganan nakaturog, ayabu akapapakanggay na katano uguna, kapag upamanakap ka akuha itanong sa health, sa giyang kaya akaturog na ipuun sa alas 10 sa paganaya gawi na taman sa alas 4 na roobu so healthy tanong upaman o turog tanong roobu matatago so pagkakuatan mo na guna amapya andin niya kapag alas 4 niya na din na kaya ako minta turog yuto uay kinaubo ito pumakauman sa kuwan kapipiya ginawa, kapipiya ulawas. Inaloy wala, agiyang ka na nakaturog na ipikadika, ipendiga ulawas. Uga inagyuto yung mga limitin yan. So Allah na natitumaw nga. Kagiya pa man nasulit so salatos soga, na din nakipantag, turog tanong. Sa ayad na mapiyara ka tanong, nasa ikong mga sambaya nga subo, na makaanaw tanong, apya sa mga matatanong. Ad na di itiro sa tingin na ay kapipumakala o mga matatanong, ay pupukala o mga matatanong, naging uto at turugiran sa kapipita. No, kanaki ubig ito. Owa, ay kamataan niya ron na, so turugiran sa giyang uto ipun sa alas 10, taman sa alas 4, naging ito di ikang gunaan na, ayamanan yan, na kang gunaan ng mga lawastan. Sa bende kuwan, miyaka tas aging nga aptirong ko na pangninak ng wallahu ta'ala yung nga kapag timutimutan si na malalayong dinai uway nagyang guto amiyang aloy aging nga mga aryakan na mga ulama ang mga balas kami dagdag lutua inaluiran uway na ibigay niran rakatano yung nga may pantag sa diisi di kang gusto o ay natiruong organo na ay katiru Allah Ta'ala na tigyan lan tanalul birra hatta tumfiku mimma tuhibbun. Diniud na tigu Allah makwa sumapya. Ay ini tafsir mga ulama sa giyang utama mapya na susurga di kanu din mamakasurga. Taman sa dini yung geston so pagkabubayaan niyo ko mga tamukiyo. O ay na miaguntong sa mga tawaya maanan yan na di isaya di ingagasto kapag di dinai sa ikwaya maanan yan na sabi lila ini sugu Allah Ta'ala sukang gastuon o mga tamo na panginanak ng Allah Ta'ala di niyan ilang sa mga balas yan. Katanong, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.